The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo, imong anak ug among manunubos, imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay nga simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan, ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, mga kaigsuonan, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko, and yan usab sa kahanginan, of course, dinhi gyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, usab naka-simulcast sa 94.1 FM. Ug usab makita og madungog sa website no sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Kini gihapon ang inyong sulugoon sumong tulumanon, Silbert Don Doyano Senior alias Veritas. Pizza 20 no sa bulan sa Disyembre. Okay, pila na lang kaadlaw no. Ato nang sa ulugon ang adlaw natawhan sa atong Ginoong Hesukristo no. Ay Christmas Day. O mao gyud na atong himuong tema karon. Okay, salamat di kayo sa atong mga nadawat nga mensahe no diya sa Facebook, sa ilang sa inyong pagpaminaw, isag diha na lang sa pag-replay no diya sa YouTube. Salamat kayo, di na lang ko mag-iskutog kinsa kayo mo. Basta salamat kayo no sa inyong mga maayong
mga feedback, no? May labot na sa maong tulumanon nato. Diretso dayon ta no sa atong isgutan karon. Can we celebrate Christmas? Makasaulog ba gyud ta og Pasko? Adlaw natawhan sa atong Ginoo. Doon naman goy mga igsuon nato nga wala mo duyog nato aning pagsaulog sa Christmas o Pasko. Sama sa atong mga igsuon nga Iglesia ni Cristo, no? Ug usab kung wala ko malimot, wala ko masayop ang atong mga igsuong na miyembro anang ang dating daan. Ug usab ang Jehovah's Witness. Unsa pa kayo? I don't know. Murag hasta po siguro ang Seventh-day Adventist, no? Dili na sila andam, no? Makikiusa nato nga mga nag-celebrate og Christmas, no? Dili na sila andam. Pero daghan po kaayo tang nagsaulog. Daghan kay tang nagsaulog aning Pasko bisan dili Katoliko, no? Bisan ang mga Protestante. O gani na apoy mga pipila, no, sa atong nahibaw-an sa mga born again Christians, no? Nagsaulog sila. Pero daghan usab ang wala magsaulog ani. Kay ngano ba? Matud pa nila kini kunong pagsaulog sa Pasko, dunay mga balansayon ani, no, mga practices nato sa maong pagsaulog nga dunay pagano nga background, pagan origin. Unya atong hisgutan din hikaron, no, sa pag expound aning mensahe, no. Atong hisgutan unsa ba ang kanabang lohika, no? Unsa ba ang hinungdan nga atong saulugon, atong saulugon kini, no? Now, ang uban mo ingon nga dili man mabasa sa Biblia ang pitsa sa kapanganakan o adlaw nga natawhan sa atong Ginoo. Wala gyud po tuod, no? Wala gyud, no? Dili nato mabasa sa Biblia ang pitsa. Pero nagsaulog ta niini, no? Disyembre 25, dili tungod kay nasayod gyud ta, no? O moingon ta nga piho gyud ta nga mauna mauna ang pitsa, no, kanang Disyembre 25, no? Ang importante gyud sa maong kasaulugan, no, mao ang essence, no, sa pagsaulog nato sa Christmas, no. Well, mga tinahod nga tigpaminaw sa ako nang giingon ang exact date gyud, no, eksakto nga pitsa. Of course, no, ato na nang giingon nga dili gyud na mabasa sa Biblia. Kay para nato dili man importante ang pitsa. Kundi ang kasaulugan. Mao na wala po'y mabasa sulod sa Biblia nga gidili ang pagsaulog sa adlaw natawhan sa atong Ginoo, no? Niya kung atong tan-aw, no, ang Biblia, no, kining pagsaulog og adlaw natawhan, no, atong makita diha sa Biblia, no, sama sa birthday ni antong paraon diha sa Genesis kapitulo 40 ngadto Genesis kapitulo 40 bersikulo 20 ngadto sa 22. Naa nang pagsaulog og birthday, no, sa birthday ni paraon, no. Genesis 40 o kapitulo 40 bersikulo 20 ngadto sa 22. Og usab si Herod, no? Herodes sa Marcos 6:21 ngadto sa 28. Naa gayud ng pagsaulog og birthday. Diha pod sa Job 1:4. Then 18 ngadto sa 19, no? Una ay mga mabasa na sa Biblia nga pagsaulog og adlaw natawhan. Pero hinoon, litra por litra, dili gyud ta makakita gyud nga parehas anang pagsaulog nato karon. Parehas nga medyo lambo kaayo nga pagsaulog.
Well, ang uban na to mga igsuon sama sa akong mga nahinabi nga mga saksi niyo ba, moingon sila nga, kinsa man pud nang naas Biblia nga nagsaulog sama pananglit sa ni Herodes. Si Herodes, usa man na siya ka dili maayo nga panigingnan. Ngano man kuno atong awaton si Herodes nga nagsaulog og birthday, nga dili man siya maayong tao. Usa man siya ka wicked o dautan kuno nga tao. Gani ang uban moingon pagali nga aduna siya'y kinaiya nga sa usa sama sa usa ka pagano. Nya nganong himuon man natong pagpanigingnan si Herodes. So sa laktod moingon sila nga kanang pagsaulog og birthday dili gyud na maayo kay ang nagsuulog ana makita na to sa Biblia. Katumang mga tao pod nga dili maayog panigingnan. Kung gamitan na to mga pulong medyo bugat yung gayo, kana bang mga tao nga ingnon dalang nato diretso no, mga pagano. Mga pagano sila, mga pagano gali dili gyud na panigingnan matud pa nila. Nya anong awaton man nato sila. Og usa pa dili mabasa sulod sa Biblia nga kinahanglan gyud kunong sa ulugon ang adlaw natawhan sa atong Ginoo. Hinoon para natong mga Katolikong Kristiyano o para natong mga nagsaulog kung wala manggali mabasa litra por litra nga sa kinahanglan sa ulugon yun ang adlaw natawhan sa Ginoo, vice versa wala pa'y mabasa nga nagdili nato sa maong pagsaulog. Di ba? Kaya kung maingon sila nga dili kita magsaulog, di kita maayo kay wala may instruction sa Biblia litra por litra nga sa ulugo ng adlaw natawhan sa Ginoo. Of course, wa gyud noy instruction sa Biblia litra por litra. Pero kung atong sabto ng pagsaulog og birthday, adunay masabot. Dili lang ingon nga litra por litra o explicit gyud. Unsa man pananglit no? Dadon mo nako sa kanabang kasaulugan nga gitawag og Thanksgiving o pasalamat. Kung basahon nato ang 1 Timoteo 2:1, giingon ni San Pablo sa maong bersikulo nga ato kunong himuon kanang mga pag-ampo, mga supplications, apil gali ng intercessions, so pagpataliwala o bitaw ang Katoliko nagtudlo nga ang mga santos pwede magkapataliwala kay diha sa 1 Timoteo 2:1 giawhag manggali kita pagaling tanan nga mupataliwala. So kita tanan gani makapataliwala kay giawhag ta nga mupataliwala ta no, parehas aning atong tulumanon sa radyo pagpataliwala man no. Kay kamuuban naminaw ron nakat-on sa kamatuoran, dili na gyud direktamente nga si Kristo mo'y nagwali. Pinaagi gyud sa iyang baba nga direktamente. Pinaagi na niini nga atong tulumanon. So kini atong tulumanon nakapataliwala po ni no sa inyong paghisayod no, sa mga kamatuoran may labot na sa atong pagtuo. Okay. Now, mao lagi no mga hinahod nga tigpaminaw kung moingon sila nga dili man mabasa litra por litra gyud nga sa ulugon ng adlaw nga tawhan sa Ginoo. Now, pwede po ta mo sumbalik das nila dili man po siguro mabasa nga gidid-an tas pagsaulog. Di ba? Kay kung ato pong itudlo nga dautan o dili gid maayo ang pagsaulog sa adlaw nga tawhan sa Ginoo kay wala instruction diya sa Biblia nga kinahanglan sa ulogon niya kay wa man pud manudlo ang mga apostoles ana, wala man pud manudlo ang Dios, wala pud manudlo si Kristo nga dili niya ipasaulog ang iyang adlaw nga tawhan. Of course, murag self-serving pod kung siya may masugo nga sa ulogon niyang natawhan. Self-serving kay iya gong adlaw nga tawhan. Pero common sense na natong mga tao, no? Iyang mga subjects, kitang mga sumusunod niya. Common sense na nato nga tungod sa atong gugmas Ginoo o tungod sa atong pagpasalamat sa iyang pagkatao, o mo man na pagpasalamat Thanksgiving. Kanang Thanksgiving gisugo man sa Biblia. Di ba? Kanang pagsaulog na tog adlaw natawhan sa Ginoo,
Thanksgiving na, pasalamat na. Nagpasalamat ta sa Dios nga gipakatawo ang adlawng natawhan. So ang letra por letra, ang explicit kanang pagsaulog sa pagpasalamat. Pagsaulog sa pagpasalamat. Naa sa 1 Timoteo 2:1 nga himuon ang mga pagpataliwala kuno og kanang mga pagpasalamat. Kanang pagsaulog sa adlawng natawhan si Ginoo, pasalamat man na. Nga gipadala sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak aron ta mamaluwas, no? O dili man na mahitabo kung wala magpakatao si Kristo. Wala magpakatao ang ikaduhang persona sa Dios nga mao ang pulong. Di ba? So, mao na unya kining pagpasalamat daghang klase. Pasalamat nga unsa man nakapasarta sa board exam. Pasalamat nga nadugangan ng atong mga nahibaw-an. Salamat nga nakasabot na ta sa atong pagtuong Katoliko kay niadto wala ta kasabot. Nya pwede na to na i-celebrate. Sa may dautan na ng pag-celebrate. Unya kung ato pong hisgutan kanang katubang giingon nga ang gasaulog og birthday diya sa Biblia tao man nga dili mayog panig-ingnan usa man ka pagano. Nya nganong awaton man nato na? Well, ang atong tubag ana, tubag Katoliko ana, unsa man di ay nakapadautan o unsa man di ay nakapapagano sa tao? Ang celebration ba? Ang pagsaulog ba? O agad tong katura pong iyang gibuhat nga dautan? Sama pananglit, moadto ta ni Herodes. Moadto ta si Herodes. Adto ta ni Herodes nga nagsaulog og birthday. Moingon man ang pipila nato ka mga igsoong saksi ni Jehova nga dili nato awaton si Herodes nga nagsaulog og birthday. Ngano man kay dautan man to siyang tao. Nya anong awaton man nato ng daotang tao? Well, ato sa ngayuhon og unsa may nakapadautan ni Herodes? Ang iya bang pagsaulog og birthday o kadto mga binuhatan niyang dautan o dili maayo? Magklaruhan na ita na ha. kay kung maingon ta nga ang nakapadautan ni Herodes tungod kay nagsaulog sa birthday, dili na maayo. Kay daghang mga buutang tao nga nagsaulog og birthday, pagano po ito sila. Tungod lang kay makita na to sa Biblia nga ang nagsaulog og birthday daotang tao, dili na lang ta ka saulog o dili na lang ta ka pasalamat. Tungod kay ang example nga makita na to sa Biblia nga nagsaulog og birthday daotang tao, no way. Balikon ko sa pag-ingon. Unsa may nakapapagano sa tao? Ang iya bang pagsaulog og birthday o ang iyang paghimo og dautan? Maingon siguro mo, sugot mo sa kung maingon ko nga ang iyang pagkadautan o ang iyang pagtuo nga ang iyang gituhuan ang dili man maayo o nagtuo man siya dili tinuod nga Dios o mao nay nakapapagano niya dili ang pagsaulog og birthday kay wa gyud tay mabasa sa Biblia nga ang pagsaulog og birthday maoy nakapadautan maoy nakapapaganos tao gani literally unsa may nakapapaganos tao kanang iyang pagtuo nga dili tinuod kana bang nagtuo siya nga kana Dios unya dili tinuo Dios o mao ni nakapapaganos tao pero kanang pagsaulog og birthday dili na mao'y nakapapagano o nakapadautan sa tao. Klarohan na itana. Klaro man kay na. Kay kung moingon mo nga ang nakapapagano o nakapadautan ni Herodes mo ang pagsaulog og birthday, basahay ko nung kus Biblia. Basahay ko nung kus Biblia nga ang nakapapagano ni Herodes mao ang iyang pagsaulog og birthday. Daghan ra ba kung nahibaw-an nga nagsaulog og birthday nga mga buutang tao? Pagano po dito sila? Dautan po dito sila. Tungod lang anang pagsaulog. Dili maayo na nga argumento. O gunya no mga tinahod nga tigpaminaw kung anhi puta aning pagsaulog. Dunay mga tudlings Biblia nga kinahanglan atong pamalandungan og sination kaayo nga dili gyud ni dautan ning pagsaulog, no? Of course, sakto pud nga mga buhat o pamaagi. Hinoon, doon na pud tay ikasaway aning uban o daghanan natong mga igsuong Katoliko sa ilang pagsaulog. Kay tinuod man pud nga naagyoy murag mga Katoliko na to nga ang ilang pagsaulog mura pug pagano pero dili tanan.
Ngano man. Unsa man pananglit nga makaingon ta nga naapoy mga Katoliko, wa gyud koy lipod-lipod kay ako maning nakita. Naamang gud po yung mga Katoliko nga kung magsaulog og Christmas, mura pug pagano ngano man kay kanang sobra nga kahilayan, kanang hubog-hubog, o unsa pa nang mga buhat diha nga buhat pagano, no? Nga imbis unahon ang pamalandong sa adlaw nga tawhan sa Ginoo, pasalamat, sus unahon man ang inom nga hangtod mahubog, buhat pagano man na. Kay dili man buhat Kristiyano ng paghubog-hubog sa adlawng Pasko. O nya, mayon ka mga Katoliko man na sila biritas, Katoliko lagi, pero wala na sila magsunod sa pagtulon ang Katoliko. Kay ang Katoliko wala man magtudlo nga maghubog-hubog na sila sa Pasko. Na, kadaot po daning uban gud nga mga dili Katoliko, ilang pasanginlan ng pagtuong Katoliko sa mga daotang buhat sa mga Katoliko. Dili na mao, unfair na, no? Nganong pasanginlan man nato ang pagtuong Katoliko sa mga Katolikong palahubog. Kay ngano gitudluan ba dai sila sa ilang tinuhoang Katoliko nga maghubog-hubog sila sa pagsaulog sa Pasko. Dili oy kaugalingon na nilang pagtulunan. Kaugalingon na nilang huna-huna. Way labot ang relihiyong Katoliko ana. Usa may labot sa relihiyong Katoliko anang paghubog-hubog nga wa man magtudlo ang Katoliko nga maghubog-hubog ta. It's unfair, no? Dili makatarunganon nga ipasangil nato sa tinuhuan nga ang maong tinuhuan gikasilagan gali ng paghubog-hubog. Di ba? Unfair kayo. Daghan jud kong nakita o nahinabi nga mga dili Katoliko nga usa na sa ila bang tungod kay ang diha sa pagsaulog natog Pasko, dili lang gali Pasko kana mga piyesta po dingon ana po na ay mga violation, na ay mga abuso sa pagsaulog. Mo man gali kay mga Old Covenant piyesta kato mga daang kasabutan gali mga piyesta. Ang gipahunong to na diha sa Oseas 2:11. Duha ka hinungdan nganong gipahunong to tungod sa mga abuso. Then ikaduhang hinungdan pod katong Old Covenant dili man to eternal. Tapuson man to, diha man to natapos sa krus sa atong Ginoo kay ilisan na pog bag-ong covenant. Usa po na sa hinungdan. Then usa kanang mga abuso. Pero sa atong New Covenant nga mga piyesta, mga kasaulogan pod ron sama sa Pasko, dili na to na undangon kay maayo man ang tumong. Kung doon na may mga abuso, padayon lang tang mag-remind nga undangan na to ng abuso. Kay kung atong padayonon ng abuso, mahimong meaningless sa atong kinabuhi ang maong kasaulugan. Mao na no atong pahinumdom pod sa uban mga kritiko anang Christmas. Ayaw pod ninyo taon lahapa ang mga Katoliko. Oy, dili pod tanang mga Katoliko nga mga palahubog sa pagsaulog. O dili oy na mga daghan pong Katoliko nga matinud-anon gyud ang ilang pagsaulog sa Pasko. Nga kadtog yung tinud-anay nga pasalamat mo ilang gibuhat, no? So, undangan na to ng paglahap o atong himuon nga tanan na lang yung mga Katoliko puros gyud pinagano ang pagsaulog. Dili na maayo, no? May ato ng timan-an pagayo. Ugunya no, mga tinahod nga tigpaminaw. Diha gyud sa Biblia no, kung atong tanawon, no? Kung nahinumdum ta sa Biblia, adunay pag-celebrate gyud sama sa katong mga shepherds, katong angels in heaven, no? Diya sa Biblia no, atong nahibaw-an nga bisag ang pizza dili mabasa diha sulod sa Biblia kanang Disyembre 25. Wala lagi na magpasabot nga dili na lang ta kasaulog. Dili na lang ta kasaulog og anniversary o birthday no. Kay kita manggali no, daghan kay itang mga gisaulog ron nga atong gihimo nga wala sa Biblia. Wala po'y pizza diha sa Biblia. Sama pananglit maadto ta sa atong mga igsong Iglesia ni Cristo. Nganong magsaulog man sila July 27 anniversary nga wala man sa Biblia. Di ba? Wala man gali ng pizza nga July 27 kinahanglan magsaulog tag anniversary. Wala na pizza diha. Pero ang essence pod sa pagsaulog anang anniversary Thanksgiving dili man po nadautan. Pero dili mabasa ng pizza diha July 27 nga magsaulog og kanang anniversary. Mao po ni ang inconsistency pod sa mga igsuon natong Iglesia ni Cristo.
Supak sila anang pagsaulog og birthday sa Disyembre 25 tungod kay dili na mabasa ng pizza. Nga maunay adlaw sa pagkatao ni Kristo kanang Disyembre 25. Supak sila na dapat pud unta dili pud unta sila o supak pud unta sila sa pagsaulog og anniversary nila sa July 27 kay dili man pud mabasa ang pizza. July 27 nga magsaulog og anniversary. So diha sila na inconsistent. Ilang gisaway ng atong Disyembre 25 kay dili ko mabasa sulod sa Biblia. Nya dili pud sila gustong sawayon anang ilang July 27 nga pagsaulog o anniversary. Anniversary, birthday, maor man na, no? Kay anniversary magyapon ng birthday. Di ba? Anniversary sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. So, ingon na simple ra man kay na kung ato bang balansihon, no? What is important, no? Mao ang essence, no? Bisan gani, no, sa ako nang giingon ang mga protestante, no? Ang mga protestante timan-an nato nga common kay sila anang Bible alone theory, gani diri sa reference nga akong gidungawan nga hinikay ni Reverend Dr. Paul Kaiparambadan usa ka kana bang sa kapari nga Indian. Mo ni akong gidungaw-dugawan diri in English man pero ang mga mensahe diri uban ako nang gidiretso sa atong pinulungang Cebuano, no, o Bisaya, no. Mao na nga matud pa ni Father Paul, ingon si Father Paul, no, sa kapari. Isa ka Indian priest. By the way, kini si Father Paul Kaiparambadan maglisod kog pronounce niyang apelyido. Tagaan mo na kog background ani niya, no, para pod ma-recognize kay iya maning hikay, iya maning mga mensahe about sa Christmas kining atong gidungaw-dungawan. Kini si Father Paul maglisod kog pronounce ning apelyido, no? Indian priest mo guni. Kaiparambadan. Kini si Father Paul sa akong nahibaw-an. Kuan ni siya, no? Walagi usa ka pari nga Indian nga naabot diri sa Pilipinas o ingnon ta lang na assign diri sa Pilipinas kay kung wa ko malimot nagdoktoral ni siya nato siya thesis o doktoral nga diri niya gihimo sa Pilipinas. Dayon niya usa man ni siya ka apologist nga pare, usa ka defender of the faith. No maayo kay ni siya manalipod sa pagtuong Katoliko. Dayon pag abot niya diri sa Pilipinas, kit-an man niya ning grupo sa Iglesia ni Cristo nga kugi kaayo sa evangelization nila. Then uban pang mga relihiyon. Then kining Iglesia ni Cristo iya gyud ning gi-specialize gyud nitambong gyud siya og pamamahayag sa Iglesia ni Cristo. Remember ha, pare na. No, pare na. No, siguro ang atong mga pare ron kasagaran dili man motambong og pamamahayag sa Iglesia ni Cristo kay lain gud po ng relihiyon. Pero kini si Father Paul nitambong gyud. Liman ka sa kapare nitambong og mga pamamahayag sa Iglesia ni Cristo. na well, hinoon na akong nasayran nganong nitambong si Father Paul kay naa man gud po diha sa decree nato. Kung wa ko malimot, decree on ecumenism ba na, no? Nana sa atong lagda sa Katoliko nga usa sa mga hinungdan gud sa atong panagbahin-bahin, no, mao ning mga pagtulon-an nga wa ta mag-usa. No, so sa managerial principle pa kanang mag-solve og kanang mga problema. Unsaon nato pagsulbad kung dili ta masayod unsay problema. Sa iron yun nato ang problema pananglit sa usa ka kumpanya. Sa iron nato unsa mahinungdan sa problema. Okay, kung di ta kahibalo unsay hinungdan sa problema, maglisod pud ta og sulbad sa problema. So kini pong kani pong kunong problema nato sa panagbahin-bahin sa pagtuo. Ato sang sayron kuno unsa mahinungdan sa unsa mahinungdan ani. So ang hinungdan mga pagtulon-an nga wala masabti. So kinahanglan masayod tas mga pagtulon-an nato sa Katoliko nga wala masabti sa atong mga igsuong nahimulag. No? Sa ako nato pagkahibalog di ta mo tambong sa ilang mga pamamahayag. Di ta maminaw sa ilang mga program sa radyo. Di gud ta masayod unsa hinungdan ngano nga ni biya sila sa atong mga Katoliko. Na kung concern ta sa ilang pagtuo, concern po ta sa ilang kaluwasan na bisag lisod, bisag kapoy ato gyung buhaton. Mo ni si Father Paul imbis nagdoktoral siya dire na siya lahi gyud nga assignment dire
na sa iyang concern pod sa ubang tinhuan, nitambong gyud siya, nakahigayon siya. Mo nang naitambong siya mga pamamahayag sa Iglesia ni Cristo, naghandagan kay po siyang pasugo magasin, kay tagaan man po siya. Oo. Unya, mao to nga iyang gitun-an. Iyang gitun-an ang mga atake sa Iglesia ni Cristo. Then mo nang naa siya magazine kanang gitawag og Know the Truth magazine. No, Know the Truth magazine kang Father Paul na. No, usa ka Indian priest. Unya nahinumdum mo kung labi na ninyong mga mahilig mag-internet, no, mahilig mag-internet. Kung nagsunod mo sa akong mga posting diha sa Facebook, na ako'y gi-post diha nga video ni Kuan, kadtong testimony ni Brother Alpi Angeles. Nga kinsa man na si Brother Alpi Angeles. Usa na siya kakanhi miyembro sa dating daan ni Eli Soriano. Pero katoliko gyud siya sa iyang pagkabata. Dayon napagali siya kana galing sana ang ambisyon nga mahimo siyang pari. Pero wala dayon ma-realize kay nakonvertir man siya sa dating daan. Nahimo gid siyang miyembro sa grupo ni Eli Soriano kanang dating daan. Dayon wala po siya mo lahutay dito sa dating daan kay na-convert po siya sa Iglesia ni Cristo. Wala nabalhin po siya sa Iglesia ni Cristo. Dayon sa pagka-Iglesia ni Cristo na niya gani no, na special ka ito kay naapil gali siya ng tulumanon pod sa Iglesia ni Cristo sa una kanang grupo pod sa mga kanhi dating daan nga na Iglesia ni Cristo na aslay programa sa TV pagani gali na makita man sa akong gi-post nga video. Nga kini si Alpi Angeles nagali siya katungdanan sa kanang eskwelahan sa New Era ba to kung ako malimot no, New Era University sa Iglesia ni Cristo. Nagtrabaho siya ana. Oo. And dayon nahimo gali siyang ganing kung ako malimot makita man ninyo na sa video. Sa laktod sa istorya niya ug nganong nibalik sa Katoliko usag gyud sa hinungdan tungod aning magazine ni Father Paul nga usa ka Indian priest ngano man kay kini si Brother Angeles Alfi Angeles na-assign man siya nahimo man siyang usa sa kanabang gitahasan ba sa pipila ka mga dako-dako po na ng Iglesia ni Cristo kay naapi lagi siya anang programa lagi sa Iglesia ni Cristo nga mo testimony nganong nibiya sila sa dating daan nganong nag-Iglesia ni Cristo sila. Sila na po'y nangatake na po sa dating daan nga kanhi sakop sila. Mao na dayon usap pud ni si Brother Alpi Angeles nga na-assign pod. Kung ako malimot gihisgutan pagali to niya sa video kung mutan-aw mo sa iyang video testimony nga kini kuno kung ako malimot iyang gihisgutan si Brother Ramil Parba. Brother Ramil Parba nga ministro sa Iglesia ni Cristo nga di Batista pod. Kini kuno kung ako malimot no, correct me if I'm wrong, naman na sa video yaman nang gilitok, ebidensya nako. Nga kini kuno si Ramil Parba usa ka higayon ana nagdala og magazine nga iya ni Father Paul. Gihatag nila didto. Nila ni Brother Alfi no. Angeles ngano kay patun-an ko no, basahon ko no ang magazine ni Father Paul kay tun-an aron tun-an pud unsaon pagtubag. Mao man na kay kanagong sa for example debating team sa Iglesia ni Cristo, ang ilang buhat ana mopalit ra nag mga libro, mobasa og mga libros Katoliko mangitag sayop. Makakitag bikil, makitag sayop, ila din nang i-broadcast sa ilang mga programa sa TV, sa radyo para ang mga maminaw nila nga dili swito pod mabugnaw sa Katoliko ug mobalhin nila. Mao man na gyud ilang puhunan. Mamalit og mga librong Katoliko pero ang purpose dili aron masayon sila doktrinas Katoliko aron makasabot sila, no? Maot ilang tumong. Mopalit sila librong Katoliko kay mangita sila bikil. Na sakit kay ining pulunga pero mo na tinuod. Kay haron mo ilang gamitong puhunan sa ilang pagdanis mga Katoliko nga mubiya sa Katoliko og muipon nila.
Mao na. Dayon kini si Brother Angeles, Alpi Angeles, by the way no, ako ra mong sultian unsa na ni siron kani balik man ni sa Katoliko. Ingon siya nga sa iyang kauban, nalimot ko kinsa tuingalan siyang kauban nga sa pagbasa nila sa magazine ni Father Paul, wala man siya nakita nga loopholes. Wala siya nakita bang negative ba? Wala siya nakitang bikil. But pasabot, parang murag kumbinsido siya sa tubag sa pare. Kumbinsido siya sa tubag sa pare nga naagi sense ang tubag sa pare kay kini si Father Paul God. Apologies ni may ni manalipod sa pagtuong Katoliko mo ni pare nga mantigo gid sa apologetics, no? Muning kong maayo ni. Muna di makaingon ko dili tanang pare pod nga kanang supak aning apologetics kay naapod ko'y nadungog pare nga mura magdili ganahan og apologetics giwala ko nun mura kaingon ko na saon na lang og walaon ning apologetics so anay man nalipod sa pagtuo na pasagdan lang ng ubang relihiyon magwali then bisag di mao pasagdan lang narabay giingon nga ang bakak balik-balikon mahimong tinuod sa pipila ka mga naminaw. Diba mo na importante ning apologetics kay mura ni og doctoral works. Kanang doktor, di ba, mananambal man. Kana po sa pagtuo pod, kanang pagtubag og mga isyu may labot na sa pagtuo, doktoral gyapon na sa pagtuo nga naman kay giisip man ang sakit ng mga pagtulunan nga wala masabti. Sakit. So sakit kinahanglan tambalan. Unsa may tambalan na dili ra ba biogesic? Ang tambal ra ba ng klasya sa sakit? Apologetics. Unsa man ang apologetics? Science of defending the faith. Siyensya sa panalipod sa pagtuo. Mao na tubagon ng mga atake. Tagaan og katin-awan ng mga pagtulunan natong wa masabti mo man ay apologetics. So gikinahanglan na mo nay sa kuan pa analogy nato mo nay atong biogesic, mo nay atong antidote, mo nay atong tambal sa atong panagbahin-bahin ron. Mo na nga para nako si Father Paul mo gyud tinuod nga pare kay doktor gyud sa pagtuo. Ang ubang pare kay lahi man atakihon man ng apologetics. Pero sa ako nang giingon to be fair naman po sa ubang mga pare. Actually matud pa nila dili kuno sila supak yung apologetics. Kanang defending the faith. Ang ila manggong nakita pod mga nakita pod sa uban natong mga CFD nga dili pod maayo ang ilang apologetics panalipod sa pagtuo. Bot na ko ipasabot. Ang mga pare nag-refer pod sa mga abuso pod sa CFD o kanang mga abusado pong CFD ba nga dili maayo pod ilang mga pamaagi, no? Mo na ilang gipasabot, no? Kanang mga dili kuno maayo nga approach sa mga pamaagi sa CFD mo na ilang gipasabot nga dili maayo, mo nang dili sila ganahan. Pero kung maayo pa lang unta, anong di ko sila ganahan? Okay mo na no mausay ma-misinterpret po nato ang ubang mga pare. Pero naagi yung mga pare gid pod nga wala gi sila ilag yung atakihon jud generally ang apologetics. Pero dili tanan, no? Dili tanan sila kay nay mga pare pod nga nag-awhag yun bisan sa PCP to nga libro kato kung giingon ninyo diri nga libro sa mga obispo katong resulta sa ilang council Second Plenary Council of the Philippines natong 1991 ila pagaling giingon dito na ako'y libro ana kay nakapalit man ko ana giingon jud sa atong mga obispo nga kining problema nato sa dibisyon ron sa pagtuo kinahanglan mulihok na kuno ta niingon sila mga obispo nga kinahanglan ato gyung suportahan ang mga laiko kuno nga mga Catholic faith defenders ato silang tabangan nga maumol sila para magamit pud sila, no? Magamit pud sila sa pagpanalipod sa pagtuo. Kay kung busy ta diri sa liturgy, busy ta diri sa mga ministerial works gyud. Ministerial works. Kung dili nato kaya nga ang ubang mga buhat atong tabangan, atong awhagon ning mga laiko nga mutabang sila sa atong buhat kanang ilang abilidad sa pagpasabot sa atong pagtuo. So mo na nga ang mga pare uban sama sa akong naibawan kung ako masayop na ay nag-message nako no ni si Brother June ba to Ruedas no mayong buntag ni mo Brother June no sa Manukan ikaw man tong ga-message nako no nga ang inyong pare kuno diha gaawhag no nga mao gyud hinahanglan nga ato yung tabangan ang mga CFD nga maumol sila no des Manukan no mo ni atong
Salamat kay Brother June. No? Tinuod na kay nakabasa po si Brother June Ruedas sa libro nga akong nabasa po. So atong ihawagon po itong mga pare nga dili na to i-discourage sa mga CFD, no? Na amang gali ni sa inyong libro, no? Sa Second Plenary Council of the Philippines nga giauhag mo sa mga obispo nga suportahan ang buhat sa mga Catholic faith defenders. Kung doon na may mga dili maayo nga mga practice sa CFD, dili lang siguro na to i-discourage, koreksyonan lang. Koreksyonan lang. Dili kay i-discourage din paundangon. Parehas ra na sa pagkapulis. Kining pagkapulis, dili na to undangon gumikan sa adunay daghang mga pulis pod, dili lang nato hinuog daghan. Inundal nato dunay mga pipila ka pulis nga badlungon. Unfair po kay na, no. Unsaon na lang kung undangon ng buhat sa pagkapulis, gumikan lang kay dunay mga pulis nga badlungon. Dili. Koreksyonan lang tong mga badlungon. O kung mahimo, mura to sila ipahawaon, manglimpyo ta. Ipadayon tong mga buutan nga pulis. Dili kay undangon dyan ng pagkapulis. So, inani pod kining grupo sa CFD, maayo ang tumong kay panalipod sa pagtuo. Biblical ra ba ng panalipod sa pagtuo, defending the faith? No? Pedro 3:15 na panalipod sa pagtuo. Biblical lang panalipod sa pagtuo. Oy, naana sa Biblia. Defending the faith. No? Dili na to undangon ang defending the faith gumikan sa mga nagdepinsa nga mga abusado o mga nagdepinsa nga dili maayo. Koreksyonan lang na to ang dili maayo. Dili kay undangon. Saon na lagway manalipod sa pagtuo. Nagalito'y nag-message nako na salamat kay Veritas kay kumikan ko nun sa atong mga program ilang gi-download daghan sila na siren sa pagtuo, no? Kung isa-isahon pa nako hindi nakadaghan na kay kung nabasa diha sa Facebook atong mensahe. In fact, ang uban gali mga OFW na gali ito'y OFW, no? Hindi man siguro daotan, no? Basilo ako Brother Gilbert Kumiling kung magkapaminaw ka ani diha ron, kung imong mapaminaw diha sa YouTube ning atong segment karon sa programa, basilo akong hisgutan kanako kay himuon kana akong example nga si Brother Gilbert Kumiling, no, usa sa nakapaminaw ani atong programa sa radyo diha sa YouTube. Dayon nakapaminaw po siya atong programa pod ni adto sa laing istasyon, no? Ni adtong 2007 gani matud pa niya iyang gipang-download to akong programa didto. Then katong niuli siya Pilipinas, no, nagtrabaho siya sa Australia sa OFW. Pag uli niya sa Pilipinas, one time iya akong gibisitahan diri sa Dipolog. Yan siya. Motong usa na siya, sulti siya sa mga feedback. Mo nang kaingon ko nga importante ning apologetics kay daghang mga igsuon nato nga nalig-on ilang pagtuong Katoliko gumikan ani kay kabalo naman sila unsaon pagtubag ng mga atake sa ubang tinuohan. Di nalig-on ang ilang pagtuo. Napagalito sa Davao po, no, napagalito si Richter Bakalan sa nagyapon sa Middle East nagtrabaho. Nga si naghanto, no, naana sa akong inbox sa Facebook akong nabasa ilang mga testimony. So, mao na no mga tinahod. So, o kung balik ta dito ni Brother Alfie Angeles, katulaging gibasa niya tong magazine ni Father Paul nga Know the Truth, nga ang ila untang tumong tun-an unsa tong mga tubag ni Father Paul sa ilang atake. Dayon tun-an po nila unsaon pagtubag. Pangitaan nilag sayop tong magazine ni Father Paul. Si Brother Alfie Angeles, wa man siya nakita. Usa to sa hinungdan nga na-enlighten siya sa Katoliko. Hinay-hinay, di lang nako isulti ang tibok saysay ni Brother Alfie Angeles. Naana sa YouTube. Search ninyo, daghan kay viewers na akong gipost. Oo. Tanawan ninyo ang video, ang kumpleto nga asoy niya, no? Mo nay hinungdan ngano nga nibalik sa Katoliko, usa sa hinungdan kanang magazine ni Father Paul. Kay nahayagan siya sa explanation ni Father Paul kaiparambanan usa ka Indian priest. Abot murag wala na ni sa Pilipinas ron. Murag nibalik na ni dito sa India. So mao na, no? So mao na mga tinahod nga tigpaminaw, then balik ta dito sa Pasko kay wa pa ta mahuman na to. So, mao na ano mga tinahod nga tigpaminaw.
Unya no kung tan-aw na to diri sa Biblia kung maghisgot po ta aning Disyembre 25. Now, wala ba mo masayod mga tinahod nga tigpaminaw nga doon na po yung mga Katoliko nga sa ila pong estudyo base anang compute mo fix gyud sila nga Disyembre gyud kuno 25 na tawo ang Ginoo. Unsa may ila pong rason, no? Kay para gud nako kanang Disyembre 25 kung tinuod na og dili nga adlaw na tahon sa Ginoo, para nako dili na problema. Kay dili man importante ang pitsa. Pananglit, no? Pananglit ma-discovery gyud nato nga dili gyud Disyembre 25. Dautan ba kung sa ulogon aning adlaw? Dili pod kay wa pay mabasa sa Biblia nga dautan kung sa ulogon sa Disyembre 25 ang adlaw na tawhan sa Ginoo. Di ba? Wala po tay mabasa ana nga tungod lang kay dili mabasa sa Biblia, litra por litra nga Disyembre 25 na tao ang Ginoo, dautan na kung sa ulogon aning adlaw. No? Dili na, no? Usa ka wrong na siya nga panghuna-huna. Nga naman kay wala ba sa Biblia nga dautan ang pagsaulog sa Disyembre 25. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Ang uban nga mga Katoliko nga nagtuon pod, moingon sila nga Disyembre 25 gyud kuno kay kadtong pagpahibalo ni Anghel Gabriel ngadto ni Zacarias, kinsa man na Zacarias, mo na siya amahan ni John the Baptist. Nya timan-an biya nato nga si John the Baptist magulang lang og 6 ka bulan ni Kristo. Oh, kung basihan kuno nato ana nga si Kristo si John the Baptist magulang lang og 6 ka bulan, atong susihon yod sa history o susihon nato og unsa man dieng adlaw na tao si John the Baptist. Kay mukaut lang dayon tag mga 6 ka bulan, no, after 6 months. Moingon na pud ta nga mao na nay adlaw na tawhan pud dayon ni Kristo. Now, sa atong research kanang magsaulog tas adlaw na tawhan ni John the Baptist June 24 man na. June 24. Hindi na ko mawa kung magdalag katong computation ani ako lang gi diretso sa akong nasabtan. Bisag ka mo mag-research mo. June 24 ang adlaw na tawhan ni John the Baptist. Na kung mukaon ta na og 6 ka bulan kay 6 ka bulan raman ang gap ni John the Baptist og ni Kristo mo. Be, gikan ta June 24, June, July, August, September, October, November, December ang ika-6. So pa December 24 niya kay tungang gabi man to na tawo ang Ginoo. So December 25. Di ba? Inana ko na ang computation. Dayon, lain pong anggulo ana kadtong pagpahibalo ni Anghel Gabriel ngadto ni Zacarias, katong pagpahibalo ni Anghel Gabriel ni Zacarias nga manam ko na ang asawa nga si Isabel, kuan ko no to, Day of Atonement, katong piyesta ba sa daang kasabutan nga gitawag og Day of Atonement, itong pamayad sa sala mo ba na term na. Mao to ang adlaw nga gipahibalo si Anghel Gabriel, gipahibalo si Zacarias ni Anghel Gabriel nga manamkon na iyang asawa nga si Isabel. Unya, kuan to, kung kwintada na sa Jewish calendar sa ato rang kalendaryo karon, kuan kuno to, September 24. September 24. Dili na nako isa-isay pag ikumpara ang Jewish calendar og sa atong kalendaryo ron. Basta diretso lang nako kung magtuon mo ana masayra na ninyo nga katong pagpahibalo ni Anghel Gabriel Anghel Gabriel ngadto ni Zacarias nga manamkon niyang asawa, kuan kuno to September 24. Ato na lang idiretso no sa tukbang. September 24. Unya kay unom ra lagi ka kabulan ang gap ni Kristo og ni John the Baptist. Mo nang gituhuan manggod nga kadtong pagpahibalo ni Anghel Gabriel ngadto ni Zacarias nga manamkon niyang asawa, September 24 man to, gituhuan nga niadtog yung adlaw na namkon dayon si Isabel. So atong masabot diha after 6 months pod gipanamkon na pod si Kristo ni Santa Maria. Gipahibalo na pod si Santa Maria ni Anghel Gabriel gyapon nga manamkon si Santa Maria. So 6 months manganggap. So 6 months gikan September 24. September 24 September, October, November,
December, January, February, March. March 24 tong pagpahibalo ni Angel Gabriel ngadto ni Santa Maria nga manamkon siya. Oh. So katong pagpahibalo gituhuan pod nga nanamkon na daig sugod si Santa Maria ato. So nanamkon si Santa Maria diay base sa maong computation Marso 24. Unya kay ang normal nga bata siyam ka bulan man na. So gikan sa March countag 9 months. March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. December 24. Nya kay tungang gabi naman to. December 25. Mao na ang computation. Pero kana compute ra man na. Oh, di man gyud puta ka siguro nga takdo gyud na kay naampoy mga katarungan nila ating tugnaw man to biyeritas tong pagkatao ni Kristo nya di nya kay nagbaktas-baktas man tong mga karnero dito. So nya di man na sila mutapig man na sila tingtugnaw. So dili gyud kuno to Disyembre 25 kay tingtugnaw man to. Wa may makahayop kuno nga maglakaw-lakaw ng kanang gawas. No, ang tubag pod sa akong research pod maingon sila nga dito sa maong dapit jud kuno dili pa kaayo tugnaw. Mahimong sa uban kuno nga dapit tugnaw na kaayo pero dito sa dapit jud kuno sa Bethlehem din natawo ang atong Ginoo dili pa kaayo gyud tugnaw gyud kaayo so pwede pa makabaktas-baktas ang mga hayop. No? Pero granting nga dili gyud ang Disyembre 25, no? Granting lang gyud nga dili gyud Disyembre 25 ang pangutan na daotan ba kung sa ulugon na adlaw? Wala'y mabasa sa Biblia nga dautan sa ulogon anang adlaw, no? Anang Disyembre 25. Ngano man usa pag hinungdan nganong Disyembre 25 gyud sa ulogon nato ang adlaw natahuan sa Ginoo. Ingon ani na kung nagtuon ta og history sa una ang mga pagano nga nagtuo sa adlaw nga maoy Dios, okay na may mga pagano sa una nga ang ilang gituhuan nga Dios kanang adlaw kanang sun ba? Unya ilang gituhuan nga ang adlaw natawhan kuno sa sun god mao nang Disyembre 25. Mao na nga ang mga pagano sa una nga nagtuo ni anang Dios nga adlaw, sun god, magsaulog pud sila anang Disyembre 25. Oh, nauna gali sila ana mga pagano. Oh, nauna ba o awahi? Basta kay ang mga pagano nagsaulog og Disyembre 25 ngano kay kadtong ilang pagtuo nga ang Dios mao ang adlaw, ilang man gituhuan nga natawo na kanang sun god Disyembre 25. Mo nang magsaulog sila ana, mo na pagan kasaulugan. Unya nakita na sa mga Kristiyano. Nakita sa mga Kristiyano nga oy, unsao man nato sila pag-attract nga undangan na nila ilang kasaulugan nga pinagano sa Disyembre 25. Nag-ingon ang simbahan nga, itunong ginatuan ng Disyembre 25 ang adlaw na tawhan ni Kristo para ma-attract ang mga pagano nga muundang ana, then mubalhin sila sa pagsaulog sa adlaw na tawhan ni Kristo anang adlaw. But pasabot i-Christianize nga naman. Kay kadtong pinaganog, dili man tumao. Oh, ang pagsaulog dili na siya mo'y nakapapagano. Ang nakapapagano sa mga pagano anang Disyembre 25 kay ang ilang gisaulog dili tinuod nga Dios. Di ba? Dili kay ang pagsaulog mo'y pagano. Wa may dautan ng pagsaulog. Ang nakapadautan nila o nakapapagano nila kay ang ilang gisaulog sa mga adlaw, ang ilang gisimba, ang ilang gituhuan, bakak nga Dios. Kay dili man gyud Dios ng adlaw. Butang ra man na nganong tuhuan man nilang Dios ng adlaw nga binuhat ra man na sa Dios, dili man na Dios. So mao na. Aron maundang to hinay-hinay tong pagan celebration sa December 25 gituyo gyud sa simbahan nga anang adlaw gyud sa ulogon ang adlaw na tawhan ni Kristo ngano man kay si Kristo mao ang matuod nga matuod nga adlaw kahayag no nagali teksto diri na ako no na sa ini Father Paul ingon si Father Paul nga sa Malakias 4:2 kung ako masayo pag kutlo aning bersikulo Malakias 4:2 gitagna kuno diha nga si Kristo ng Son of Righteousness. Son of Righteousness, adlaw sa pagkamatarong. Gihulagway na, gitagna, Malakias 4:2. So, ang matuod kuno nga Son, matuod nga kahayag, maos Kristo. Muna angayan lang nga ang iyang pagkatao, mo'y atong sa ulugon, anang Disyembre 25. Dili itong pagan nga kasaulugan nga Son God. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw.
Dili na pagan. Ang pagan kadtong mga pagano nga nagsaulog anang adlaw nga ang ilang gisaulog ang dili tinuod nga Dios. Ang nagtuo sila nga ang adlaw mo'y Dios, di na tinuod. Kay butang ra man ang adlaw. Creation ra man na, binuhat ra man na sa Dios. Nabagoy binuhat sa Dios nga mahimong Dios. Dili oy. So, ang tinuod nga san, tinuod nga kahayag mao ang Dios. Si Kristo matuod nga kahayag mao na nga ang iyang adlaw nga natawhan mo atong sa ulugon ana. Dili na pagan. Dili na pagan kay gi-Christianize man. Mingon bitaw, Veritas, pwede di ay nga ang usa ka pagan himuong Kristiyano. Pwede. Nganong dili man, pananglit, ikaw karon pagano ka, dili ba day pwede mahimo kang Kristiyano? Saon sa mang paagi nga mahimo kang Kristiyano, kung muundang na kaatong imong daang pagtuo sa bakak nga Dios, ang imong tuhuan, si Kristo na ang matuod nga Dios ug ang Dios Amahan. O Diyos Espiritu Santo. Mao man ay tinuod nga Dios. Usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. Ya nga nung mamahimo man tang pagano kitang mga Katoliko kung magsaulog tag Disyembre 25. Kay ngano kanang Disyembre 25 iya na sa pagano dili oy. Iya na sa Dios, gigamit lang sa pagano. Kitang mga Kristiyanong Katoliko ato nang gamito ng Disyembre 25, dili na mo'y makapapagano na to kay iya man na sa Dios ng Disyembre 25. Gamito na to na sa insakto. Atong sa ulugon diha ang kasaulugan sa tinuod yun nga adlaw, Son of Righteousness, gihulagway na sa Malakias 4:2 na mao na si Kristo. Ang iyang adlaw na tawhan mo atong sa ulugon ana. Dili na pagano kay Kristo may atong gisaulog ana. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw, piki naman atong kinang panahon, no? Dili na nako ni ipadayon, no? I hope nga ang mensahe nga atong napadayag karon ato yung mas tuhop sa atong unahon og mapuy-an ang mensahe, no? Pahinumdom pud sa mga Katoliko atong sa ulogon ang Christmas sa minaayo nga mutakdo gyud sa pagkakahayag ni Kristo, no? By the way, atong ipahibalo diri di lang ang detalye kay wala pa ta makapirma gyud kontrata diri sa istasyon, no? Nga natay bag-ong buksan nga bag-ong programa nga taga-adlaw, no? Nga kining ubos ninyong igsuon may modumala, no? Ang giuluhan na og lamdag sa kahitasan. Atangin ninyo na diri, no? Ay pahibalo ra kung makapirma na gyud tag kontrata diri ay na ta mo pahibalo sa oras ug unsa, og pila pod ka oras. So ato ra nang ipahibalo atangin ninyo. Dayon ako pong ipahibalo ninyo nga labi na diya sa ulingan natay eskwelahan diya para sa mga bata, no, preschool, no? Christ Mother Home, no, for learning and care, no? Wala ko madalaga kung guide diri. No, na sa ulingan purok Sampaguita, wa ko malimot, no? So try mo diha, no, kay natay eskwelahan puro kuan gyud na siya para sa atong pagtuo. Para sa atong pagtuo kung gusto mo inyong mga bata nga naa may background gyud sa spirituality para dili mahimong buluyagon ug madamlag. Christ Mother Home for Learning and Child Care, no? Ato rang ipahibalo sa sunod pod ang dugang detalye ana, no? So kana lang sa ngalan sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, uban na sa atong mga igsuon po diri sa Pikas Lawak, no, sa technical side ni Luod ug Tax Ilumba. Kini ang ubos ninyong higalas mong tulumanon, Silbert Don Doyano Sr. alias Veritas, muingon maayong Pasko o Merry Christmas kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Herbal Talan Haplashes Oil gikan sa herbal nga kahoy nga talan nga dunay scientific name nga Britella pinanggiana nga sagad makitan sa Clarín, Misamis Occidental. Mo'y gamit sa mga subano kung Subanen tribe alang sa pagpanambal sa